Patag na. Mo ni among gi-rehab tong video gay nako gahapon para sa expansion site sa tamnan nato og napier grass ug uban pang klase nga mga legumes para sa project nato sa baka ug kanding. Mo na nga natay baka kanding YouTube channel. Dati ni nga dako kayo nga fish pond. Actually support to siya sa water impounding project nga gihimo sa akong papa sa una kadtong siya ang nag-implement sa project nato diri sa farm. Karon sa ako ang new management, nagbilin lang ko og gamay nga area para sa tubig. Kay the rest ani niya tamna na to og forage, siguro fruit trees like avocado. Usog ra ba ang demand karon sa avocado sa outside market, sa international market outside sa Pilipinas. Na mga kumpanya nga nagkinahinay nag-shift sa avocado. Karon is ang may tabuhan ni apay gamay nga mga limaw Bisaya, pero at least napatag na ba ko. Ideal na ni siyang tamnan og napier grass. So again, inspired ko sa gitudlo ni Governor Peñol sa una ug sa uban nato nga mga mentor online lang YouTube Academy. Kita nato nga walay dapat lugar sa atong farm nga unproductive. Kini kung wala siya nagamit, wala siya na maximize kani adto kay wala naman po isda, i-maximize na to ni karon. Yan. Patag na. Gamay lang nga patubig buhi ng napier na to. Tapos kini diri banda medyo mauga na siya. Pag mauga, that's the time pwede na natong tamnan og napier. Ayan. We're targeting at least additional area of 1 more hectare para sa tong kumpay. Nata existing nga 2 ka hektarya. So plus 1 hectare, that would mean 3 hectares for napier o other legumes. Na-harvest na to diha sa unang mga giant nga mga napier. Gi-upgrade na to into pakchong nga variety. Pamana ni karon in between magtanong punta og saging sa boundary na apoy fruit trees pohon. Nga recent development ni para sa ato ang project sa baka og sa kanding. Nadunggan ninyo karon makina ron sa welding nga kuan under construction ang ato ang milking parlor para na sa baka kung himuan na siya og lugar nga ang baka diha kuha gatas. So that would be all for our farm update. There is Albores Farm and Shrine sa atong baka og kanding nga project.